Wah, okay na lagi. La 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 la. Mati ayo pagi usaha yang lapis. Kaya adlaw mang Domingo nagsabot mi sa among mga amigo nga maligo og dagat kay nakakita mo sila sa akong video kuyog ni Bato de la Rosa og ni Edo naligo sa dagat. Pag abot na mo sa Kapulay sa Liloan nagpalit mi sa merkado og isda og lato nga among makilaw. Naton pagid nga bagyo mahal kayo ang isda nya pag human na padayon na mi sa among padulngan sa Calero Marina Beach. Nagimi diri nga ligo mig dagat. Bungi na oy. Limpyo sila ko ano kilawon. Drone. Kani mo ni nani ka ba? Nakainani ba? Vlog ka. Palo-paron ko na yang drone be. Daghan gini baon diri. Hoy asam ka? Ayo dia kay nay taw dito. Adto palay-ulay wala. Brom. Ayo dia kay nay ligo langsin dia. Aling music ko ada supaanan. Si pari mani. Apa mi? Usa ka kilong lato. Tag 200 ang kilo ani nya. Katong subaon na mo. Yan apa mi kilaw. Nagpalit og suka din, nagpalit og suka. Nagpalit ko ni. Abi og wala ko kuan. Kompleto complete sentence kay basig dili ko isugan ani. Nami nagbutangan ato ginani sad. Palit mo sa kuan. Mo ba? Nay pipino sad. Sige, mungkin on gamay lang mapapalit ni puso nalimot sa Midas Merkado. Ligo ka sad eh. Dool ra man to basta balik-balik ato lang kuanon si suguon si bay isyot ro. Tula sila dito ay naglimpyo sila sa kinilaw ug sa kuan. Among sugbaonon. Indot kay view diri. Balik-balikan gini namo gid. Hoy, Carlo. Aray ko. Amigong gwapo. Andam na mong sugbaon no. Daghang gina mong sugbaon. Bro, mo na screen bro. Lato. Ay, sugbaanan no. Cowboy ba? Lingag. Oh, ga tokar. Oh, el. Asa tong sound? Na may nagtokar ri. Dala mo kinilaw eh. Pinagpalit ka karne. Oh, ingom to si Boss Frank na si baboy. Omo, nalimot siguro ri. Oo. Taas mo kayo. Nami baligya dito na. Kani amo ni baligya gani kakalo. This is Alduin Xiaomoy Master Music Mix. Saba man kayo ang tukar, nibalik na lang sa taog voice over. Dire nagsige nagpalupad si Boss Frank sa iyahang drone. Samtang ang uban busy kay sa paglimpyo sa kilawon, pag sugba. Kunya siyempre kay ligo-ligo lagi na ginay tagay-tagay sad. Ang uban busy pa dito sa paglimpyo sa uban panung sudan. Ang uban po nagputang sa asin ug magic sarap aron amo nang matak-ang. Siyempre sa boxing pa na ginay round girl, kini siya rin na apoy round boy. Diri ato nagisugdan og tak-ang atong sinugba kay gutom na kayo kinaudtuhan naman ta. Ingon ani demi ka cowboy umabot mi sa dagat wala na lamisahay bisag asa na lang butang sa mga pagkaon. Oh no!
Dire andam na atong kinilaw, ako na ning butangan og magic sarap ug suka aron samtang naghulat sa sinugba sugda na nato og kaon. Daghan-daghan sa dinhi atong sinugba kay nagpalit man ko og mga bangos, lato ug kilawon, pero ang akong amigo nagpalit sad siya iyaha. Dagko ra ba kay ni mga bangosa. Siyempre ang uso ron video-video ug picture-picture. Tan-awan ni akong amigo smiling kayo samtang nagvideo. Kay human naman siya glimpyo sa among dala nga mga sudanon. Ug dinhi ra gi ko nabalaka kay among gipasugba si April Boy Regino. Nasa mi dancer nga si Bay Carlo. Joke ra na ha. Resulta ra na sa among ka-enjoy. Ug naa sa tay amigo nga kusog kay mo limpyo sa mga lamas ug kilawon si John D. Boy Bordario. Kay kapoy na mag voice over atong ibalik sa original na video. Palit sila isda. Dilo, timo ba? Okay ra lagi. Ano ay pag yung sakay yung lapis. Danggit dire. Wow. Unsam na noy danggit na yun. Saba kay isip na. Isip panawag ka. Mo pa mata mo galas. Danggit ni kinilaw. Sunod kayo. Danggit. Why plato? Grabe bisa nangihig, hatdan eh. Oh, sudah no. Dampul. Init po kayo. Up. Daw, pisulit ko daw. Kalma lang yung mga aktor din sa punuas magat pa to. Nay, siya panakaw bug saka-saka Ito ay katok tawa na do. Nasa dire ang limang mo. Kita sa kilad. Ipasa na sa ko ha. Kita mo ani. May saka-saka oh. Pero kaning kauban ng mga karnibal, taon man ay saka-saka oh. Kaon siya. Ay karnibal sa lihay-lihay oh. Ikaw na loya sa saka-saka. Sige mo. Kadagan na yung gikilaw. Kadaghan makaon mo, naapa dito. Kan lagi ang gikaon ng Tamis kayo. Loy kayo. Tamis kayo. Tamis kayo. Silpa na karnibal. Buwi kang kasako. Gikilaw ka ng kuwan. Atalay. Dapat daw eh. Mangita ba tani? Luya gis mga saka-saka dis pagatpat gihurot gini ang panguha. Ay daghang paon kani yang kaon gud.
Ikaw no, bisa kung sa hurot, di na mahurot eh. Napag-itak ako. Di mahurot. Ang danggit, bisa ko ibaga, nahimo ng binuwad eh. Nahimo ng binuwad ang danggit. Dangdang na no. Una ni pala. Yang paling Carla. Ibuwad na lang na mo ang danggit kay diri baga di man maluto. Di maluto sa baga. Pila na buntag pa rin mo gitakang. Aga mo lagi buwad sa init no. Dada buwad ay. Si Mark Hernandez mo na nagbuwad. Di na maluto kuno ang danggit gibuwad. Gibuwad lang sa init. Ha? Bueno, may bigar sir. Nang di na madabay, labay na dito ay kusiko. Ako bubo kita. Punduan ang bangus. Uli na may udto na. Uli na may kay hapon na. Are na may.